Dili magpahibalo ang Ginoo kung kanus-an niya bag-o ng imong sitwasyon kay tungod mawad-an ka og pagtuo sa iya. For example, maingon si God karon nga, "Oh, nak, ugma na ka, mabag-o na imong kinabuhi. Ugma na ka, ihatag na nako ang imong dreams." O di ba? So karon nga day dili ka wala kay pagtuo sa iya, mawala imong pagtuo. So ugma na ka mo tuo kay God. Kay ugma pa man niya buhaton, di ba? Dili gusto ang Ginoo na gusto ni God sa tanang sitwasyon na akay pagsalig sa iya nga bisan unsa, bisan kanus pwede niya ihatag sa imuha ang imuhang dreams. Wala nimo gidahom, wala nimo gi-expect nga mao din na nga day diha day niya buhaton ang milagro sa imuhang kinabuhi kay tungod ang imong faith sa iya always na alang perminti no still. Ang gusto ni God, be still, know that I am your God. Ana ang Ginoo, diba? Mao niya ang gusto nga bisan unsa nga sitwasyon dili ta mawala kay God. Ay ang gusto niya nga magpabilin gyud ta permente sa iya nga strong. Kailangan ang foundation nimo kay God, kailangan strong gyud magbaton jud kag relationship with the Lord kay kung wala kay relasyon sa Ginoo dali ra kay ka mapalid sa hangin, dali ra kay ka mapalid sa mga problema sa kinabuhi. Pero pag naa ang Ginoo sa imuhang giuban ang Ginoo sa tanang sitwasyon nga imong giagian sa imong kinabuhi, di jud ka maunsa kay tungod giubanan ka sa imong amahan nga milagroso. He is always with you. Gihigugma ka niya, dili kanya pasagdan sa tanang sitwasyon. Mao na iyahang gipaagian sa imo. So kailangan you have to go through the process. Dili ta pwede magreklamo kay tungod mas stuck ta na nga sitwasyon kung magreklamo ta sa Ginoo. Kung magsige ta magreklamo, mas stuck ka din na. Kailangan pasalamatan nimo ang Ginoo sa sitwasyon nimo kay tungod na siya gibuhat ana. Kung walay nahitabo sa imong kinabuhi, kung wala ka ni daan og hard situations in life, magtaka ka ana kung naa kay sitwasyon nga hirap kaayo karon, naa ka sa sitwasyon nga wala ka kasabot, ibig sabihin ang Ginoo na gibuhat sa imong kinabuhi. He's doing something great behind the scene. Wala nimo nakita kay tungod ang gusto ni God nga bisan wala kay nakita ni salig ka sa iya nga naa siya buhaton nga milagro sa imong kinabuhi. Mao na yung gusto sa tuang mga kinabuhi no, nga dili ta mag-base sa atong nakita nga ingani akong life, ingani akong kinabuhi no. Musalig ta sa Ginoo kay ang Ginoo mo perform og milagro. He is a miraculous God. He can do impossible things in our lives. So maunay gusto mahitabo sa tuwa sa Ginoo no nga dili gid ta magpaluya-luya, di ta pwede maluya nga ay ngani akong kinabuhi wala man gyapon na bago ang akong kinabuhi bisan nisunod nako sa Ginoo. No, that's a testing. Testing lang na sa Ginoo sa imong kinabuhi kung unsa imong response sa sitwasyon, malipay baka. Ang gusto ni God nga bisan naa ka sa sitwasyon nga ingana nga sobra kahirap sa imong situations nga murag wala man dyan nahitabo nga progress, wala improvement, wala changes sa imong life, but still ni praise gihapon ka kay God, gihigugma gihapon nimo ang Ginoo. Mo na yung gusto, be still, di ba? Know that I am your God. Mao na ginaingon ni God sa tuang mga kinabuhi. So bisan unsa nga sitwasyon, we have to focus on the Lord, focus ta kay God kay siya ang makahatag sa tanan. God bless as always.